Ali kami di subong sa balay ni Cora, miga namon. Siya ang pinakasagad nga magluto sa bilog ng kalibutan, no? Bilogin na. Bilogin sa Ini ang libutan. akong sudano. Adobo. Adobo. Di na yung imo nga Unang pakso. rason nga nagakabuhi ko subong. Ang kay Borgia, ano imo? Munggo. Munggo, kag may Kag may paksiw, adobo man. bagid, kag adobo. May bagan mo ko na. Ito, kamatis nga may ano. Daw napatay ko sa buong kagyari ko sa langit. Kaya kanahin namin sa adobo ya. Tiyempo na para maghiwat sang Filipino challenge, no? Subong, may challenge sila ni Board kag Cora. Kung sino ang sagad magkaon sing kinamot. Ready, set, sugod! Pwede ko sa kandok ba? Subo-subo ang istorya. Hindi kami subuan na gano'n, hindi na ako ginawa. Amo man ang rules, hindi mo pwede kuha ng bukog. Kinahanglan tunlon mo gid ang bukog. Grabe ka. Tunlon mo gid. Ha, lapit ko matapos. Din ka na. Tadasig sa iya ba? Birthday ka, Cora. Uy, may ilaga oh! Kaya, ako na ba? Oh, dahil kayo. Bilogin sila yun. Dis Hala. disqualified. Kay Jack, Ako naman na. Ako daog. Si Board ang nagdaog sa Pinay. Okay, challenge number 2, no? Mayari kami di ginamos. Hindi naton pwede isudan sa kanuno sa mangga, no? Ginamos lang. Ginamos lang gid. Daw damo. Gid ba? Tapos hindi mo pwede ipakita nga naasluman ka. Bali. Wa ay sang amo niyo. Hindi man napatas palagpat. Dako mo ng isa. Dako man ang ako niya. Joke ka lang nga. Ginakay. Jaon. Dayaon. Tayo mo ni. Pwede na. Then, kaduha ka na magdaog, hindi ka na magsali pa nga mag-ano nga mga pang daog kaliwat. Okay. Ihatag Ang ka imong naman. tsamba na ubos na. Chamba pagin. Ang imong Hindi ko mapungga ng akon nga naubos na, pakasagad. nangurot na. Kay ako lang diri ang sagad. Tay wala ko mahimo. Kalong. Daw ti kalong. Joke sige. Dapat may So, tatlong kutsara. Kinabot na. Kinumot na. Baka pa kutsara. Okay lang. Tapos na. Ay! Ay! Dungan! Dungan. Isa, duha, tatlo. Ay. Sugod na gali. Oh, ano nang imo nga? Uy! Daog. Nga, ano na? Tapos na. Michael ang iyang isura. Ikaw ang nasiling nga ang hindi magpulisong. Out as Michael. O, tanaw. Bryce na kayong payagani. Bryce na kayo ho mo. Tapos na. Tapos ka. Oo, tapos Hindi na. mo kaya. Sino Tapos na daw? Kami nagdaog. Masuka. Hindi siya tunay nga Pinoy. Michael. Tear di si Michael. Magyuhong. Partikasan. Siya lang ang nagsimahoy. Siya, iya nga. Iya nga. Dawong. Ako ya, Pero sa sa tuod. totoo lang, laway. Laway gid. Tapos siya nagkurisong. Birthday kasubo. Oh, Daw mahibi ko. Wow. grabing palamula ni Michael. Oh. Dahog lang. Hala, base nag-allergic na sa may ginamos? Okay ka lang. Oh, gahabog ang guya ko. Ay, naghabog ko. Ay, naghabok ka na Tapos kagit. Taga-Bicol, Neki. Magtagay kami sang soft drink Kaya kay may soft drink. wala kami gainom sa ngalak. Pero soft drink ka inuman kami. Oo. Eh, boy. Pero ang tubig ya bawal na sa amon. Many years ago. Dapat soft drink lang gid imong imnon. Mayo gani kon dapat royal kag coke. Royal. No? Royal kag coke.
Kung hindi royal Gustuhan kakok, niya ang Bicol na mga pwede. Bicolano na kagatas. Basta Bear Brand, pwede man na. Wait, pwede man ang Alaska. Pwede man ang Alaska. Okay Hindi, na. Bear Brand lang gid. Bear brand ka daw. Kag Milo. Pwede man ang Milo. Pwede man Milo. Basta hindi tubig. Hindi pwede tubig. Din sa Bicol si Magbuang. Sorsogon. Andre, maghambal kita. Salamat, Kura. 1, 2. 1, 2, 3 gani. Kabalo ka mo mag-isip. Ano man. Sige, sige, sige. Sa 1, 2, 4, 5. ay. Oh no! For- Isa, duha! Isa, dua. Oy! Isa, dua, tatlo. Salamat, Cora! Sa Kuras, ang tanan, manamit. Oo.